Mayong udto mga idol. Natadiri ron sa kuano Libaong. Kining kalsada paingon sa Libaong National High School, no. Na atay tuyo didto, no, kay naditay hato didto. Bugas feeding ni gikan dito sa kuan sa munisipyo na ko gikuha ganina. So tulo ni ka kuan eskwelahan akong i-delibera na ni. Una to sa Sab-a Elementary, ari sunod diri sa Libaong Elementary, kunya ari ang ikatulo ana sa High School Libaong. So morning dan mga idol. So, putol to dito ang dapita mga idol, no. So dinhi simentado na. So nay baka. So nay baka diri mga idol. Nagpaong tas makina kay lugsungon man. So ato na tining paandaron. Hindi naman takasag ka. So minuto tubig diri mga idols. So ay nagmotor. Kaning lapita mga idol mo. Gilid na sakingan. Kasakingan diri daghang kay sakingan. Diri sa pikas mga idol, daghan kay mais tanawa mga idol. Daghan kay mais mga idol. Do. Dagang mais nga tanom. Ato tas unahan. Awa sa paligid mga idol, sa paligid, sa palibot ba, palibot. Awa sa palibot mga idol. Sa pikas saging, sa pikas maisan. Hinay lang ta mga idol. So dako-dako ning maisana dire mga idol, no. Bisa may tag-iya ani. So may duhay tag-iya ani, mo kaning kuana. Lahi ni tag-iya, tong pikas lahi siguro pod. Kamura bag naputol. Kini dapita lahi ni tag-iya. Kutong unahan sa lahi sa tag-iya tong unahan. So dol-dol tagamay. Awa. Tus kada kong maisan mga idol. Tanawa mga idol, dako kay maisan mga idol, no. Tanawa ninyo. Pa dito kalayo ana mga idol, nang green din na. Kalayo anang mga maisana, dako kayo. Sayang lang diri naabot sa baha ang uban nga anod siguro ng sidlingan ni nga matay. Tanawa dito mga idol, tubo mga idol. Medyo na ay mga old gihapon mga idol. So ato ta sunahan mga idol, tanaw na to. Tanawa mga idol, no. Kining pikas diri sa wala mga idol, kani mga lakatan. Daghang kay bunga no, nagipang kuanang uban. Gipang putos na. Pamutos ng saging diri Arito sa patag ato ning tanawon diri mga idol. Tanawan ninyo mga idol, no. Dako-dako po ni sagingan diri mga idol, mga lakatan. Mga mugbo ra ba? Gipamutos ng mga bunga sa mga saging lakatan. So kwarta na gyud ni. Tanawa gisprayhan man ganini. Isprihan man ganini siya o para patay sa kuan mga idol kining sagbot, no. So wala problema sa kanan sagbot kay mamatay ra man siya. Wala hagbasay. Wala habas-habas. Hinluan na lang punuan na. Tanawa mga idol. Tuani dito, apil ni dito sunahan. So padayon ta. Kudayon ta mga idol, tanawa mga idol ang sagingan diya mga idol sa gilid. Ini ang kalsada. So tidak ko pwedeng maisan diya mga idol. Kining pikas mga idol, magguwang-guwang na. Guwang-guwang na mga kuan, hapit na ma-harvest. Nice. So nasunahan lahi na pud ni siyang klase mga
alahin na sa ning tag-iya guro ani. Dako mo gyud ning kuan mga idol, tanawon yung mga idol oh. Tanawon yung mga idol oh. Sus pagkadako anang may sana mga idol oh. No? Dako kayo lugar oh. Dako kayong umahan sa mais. Tanawa. So doon ta sa Libang High School mga idol. Nahinay ta diri kay marang lubakan naman. Panawa lang ninyo mga idol oh. Mga maisan dia. Maalay mga uod mga idol. Kira og way uod, nindot ang awon. Hi. Hi, welcome. Hi, welcome. So atong mga fans na dito no. Tanawa diri ang ato maisan. So nindot ang maisan diri mga idol. Problema lang mga idol, nagangod o kira og na sa ubod. Dinhi lang ta ko